The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone to our daily doctrinal Bible study through the Balbido Evangelistic Ministry. We start right away with our study on the doctrine of the winner. Now, sa taliwa ni ining mga suliran nga atong giatubang ni ining kalibutan na, in the midst of problems, tribulations in life, atong pangutanon atong kaugalingon. Kumusta naman ang akong espirituanong kinabuhi? Ug unsa man ang kahimtang nining akong espirituanong kinabuhi karon? Mao kanay nag-una nga isyu sa kinabuhi. Ikaw nga magtutuo, pangutan na imong kaugalingon. Unsa naman ang kahimtang nimo, your condition, ingon nga magtutuo. So, bisag unsa man ang mga kahimtangan, kinahanglan atong masayran ang atong mga pagtutok niini mga butang sama sa personal sense of destiny. Now, kinahanglan nga atong galingon ang pulong sa Dios. We should metabolize the Bible doctrine. Of course, dili magkita mo metabolize ang Espiritu Santo man. Pinagi sa itong pagtuo ni ini, pagdawat ni ini. So, inigdawat na to ni ini, inigtuo na to ni ini, God, the Holy Spirit, is going to metabolize this Bible doctrine nga itong itunan. O kini pinaagi sa ministry, sa pagtudlo sa balang Espiritu Santo, through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Building up of the body of Christ. Na sa Episo 4:12. Diya sa Episo 4:14. We should study God's Word aron nga dili na kita ipasapasa na lang here and there by waves. Kana bang balod nga dala ka nato, magapadpad ka nato by every wind of doctrine, by the trickery of men, mo na iingon sa versikulo 14, by craftiness in deceitful scheming. Dias Colosas 3:12 na pod, put on therefore as the elect of God, chosen, pinili. Versikulo 13, forbearing one another and forgiving one another if any man, etc., etc. O kanay gingon diha sa mong versikulo. Episo 4:32, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Isaiah 43:25, even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Nakita nimo ang pagkamatinumanon sa Dios sa pagpasaylo. That's God's faithfulness to forgive. Kaya binimo, sa diha nga ang magtutuo, magatinir siya o ingnon ta
kanang bitterness ngadto sa uban nga magtotoo, kini nga mao magtotoo na pagka-arrogante. Dili kay na ay pagka-arrogante, arrogante gid siya diya. Yan ang puntuha. So, kung magtinir siya o kasuko, kalagot, pagdumot, may pagkamapaytason siya. O ang pagkamapaytason, kontra kini sa espirituhan ng kinabuhi sa usa ka magtotoo. Now, there are 3 arrogant skills. Inomdom ka: self-justification, self-deception, o self-absorption. That's Colossians 3:12. So, as those who have been chosen, pinili of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Efesios 4:32, be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God is in Christ also has forgiven you. O sa ako nang gibasa, Isias 43:25, even I am the one who wipes out our transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, timani nga ang Diyos ra ang makapasaylo og mga sala. Only God can forgive sins. Why tao ang makapasaylo og mga sala? So, ang Mateo 6:9 o labi na diya sa versikulo 9 ngadto sa 13, kani mao ang unsa Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, Amahan namo nga naa sa langit, mao kana. Diya sa Titus chapter 3 verse 5, He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Lucas 15, versikulo 22. But the father said to his slaves, quickly bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Of course, kini naghisgot ni sa prodigal son nga nahiuli ngadto sa unsa iyang amahan. Now, di man di ta kinahanglan mangayong pasaylo aron kita maluwas. Okay? Nakadungo ka? We do not have to ask forgiveness to be saved. We only admit mo angkon lang ta nga si Ginoong Jesucristo maora ang bugtong manluluwas, and that we believe in His saving work dito sa krus. May itong ituuhan. Tuuhin lang siya si Ginoong Jesucristo kung ikaw maluwas. Mga Buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Salmo 51, versikulo 4, Against you only I have sinned. Na, kinsa may nagsulti ini? Si David. See? Now, when it comes to forgiveness of sins, kini, nag-isulog post-salvation sins ni. Ang mga magtotoo need to rebound. Kinahanglan nga sila mugamit ni ining maong prinsipyo sa pag-unsa, hibalik ngadto sa pakigambitahin sa Dios. Kaya kung nagatinir kang sala, you are out of fellowship. Naigawas ka sa imong pakigambitahin sa Dios. O nga ang Diyos nagasangkap o pagi nga mahibalik ka. Pinagis paggamit na ng rebound, otherwise called as confession.
pagsugid ba sa imong mga sala ngadto sa tuwangan sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 kana unsa may gisulti. Kung isugid ta nga itong mga sala, siya kasaligan nga mapasaylo sa itong mga sala. You see? He's faithful and just to forgive us our sins. O kita pagahinluan to cleanse us from all unrighteousness. Na, tanan ta mga kalapasan, pasayloon. Na, bitoy, kondisyon ka na. Kung isugid da, kung. Now, kung dili ka mo sugid, di, saan pagpasaylo sa Diyos, di, wala. Wala magpabilin kang karnal. So, sa diha nga ikaw magtotoo, may gawa sa imong pagkikabitay sa Diyos, I mean, sa imong pagpuyo dito sa dapit nga may gahom sa Diyos, operational divine sphere, ikaw, tungod kay nagkasalaman ka, may kang karnal. O disiplinahon ka sa Diyos kay anak ka man niya. Whom God loveth, He chasteneth. Na. Apan sa diha nga, mo rebound ka na, mo sugid kasi mong mga sala, then, kanang disiplina nga, imong nayaguman, will immediately turn into undeserved suffering. You see? Mahog na po na og undeserved suffering. Di na disiplina. Okay? A believer's forgiveness tungod sa iyang pagrebound totally depends kini sa kinsa o unsa ang Dios. Grasya na. See? Kay ang Dios deals us in grace. Mauna ang iyang pagi. Iyagod ng policy. Ang grasya. So God deals us in grace. Pilipos 3:13 kanayon sa, Brethren, I do not regard myself as having laid hold of it yet, but one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead. Mateo 6:14. For if you forgive others for their transgressions, your heavenly Father will also forgive you. Verse 15. But if you do not forgive others, then your Father will not forgive your transgressions. Na. Okay. Adto ta sa Old Testament. Isaías 43:25. Even I am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Efeso 1:3. Ang maximum spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Mao ni gisgutan diha. Efeso 1:3. Diha usab sa Efeso 1:11 naghisgot ka na og inheritance that God predestinated for us believers. And 1 John 2:28, and now little children, abide in Him, that when He shall appear, kini sa judgment seat of Christ. Okay? When He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Na, kaya naman ko'y mga uwaw nato. Tabi ang atong nabuhat puro ragyod mga tawahanon. You tawahanon ng mga binuhatan, human good. So mga uwaw ang mga isig ka magtutuo na to. You see, whatever happens sa atong kinabuhi karon, anaarabay tuyo ang Diyos ni Ana. Yes. Remember what happened to Joseph? Nandun ka. Ang sinitabo ni Joseph. He took everything with patience.
pasensya gyud si Joseph. Unsa may gidangatan niya. He ended up to being promoted as Prime Minister of Egypt. Nakita nimo, grasya na. Now, tuod, kaya nagisgot naman ta grasya, unsa to'y buot ipasabot sa pulong nga grasya. Okay, ang definition good sa grasya mo gani, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. O ni ay Bible scholar ka, iya po ning himuan og acronym kining pulong nga grasya. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Grace. You see? Now, in short, ang grasya, mao kadtong wa tay angayan, we do not deserve, we do not work for, and we do not earn. Or, it is God's undeserved favor ngadto sa tao. Undeserved. Ang tao ba dili angayan? It is grace that we are still alive. Grasya. Buhi pa kita karon, nagaginawa pa kita karon at this very moment tungod sa grasya. So, kung na mga tanan nimo, why are you still alive? Tubagala yun, grasya. Tungod kay ang grasya lagi, buot pasabot, plano ni sa Dios. See? Grace is the plan of God, and the plan of God is grace. Hence, kita mga magtutuo, buhi pa kita karon nining kini bang mga gutluwa karon nga nagtuon ta niini tungod kay ang Dios na iplano sa atong kinabuhi. Na iplano. Alang kanimo nga dili magtutuo nganong buhi ka pa man. Buhi ka pa tungod kay ang Dios may plano sa imong kinabuhi nga ikaw maluwas. Sabtag yun na. Mao na, ihatagan pagkagigayon. Sa paggamit na nimong kabuton mo, nang ipabuhi ka pa. O kapaghuhaan sa Dios. Kaya nalagi siya tuyo nga ikaw maluwas. Diyaw mo na. Buot niya, buot ba sa Dios nga ikaw mahilangit. Pinagi siya mong pagdawat sa kaluwasan. O sa iyo na ba ang paagi sa Diyos? Kaya dinibot ang Diyos nga maglibog ang tao. He is a God of order, not a God of confusion. So iya ka nang ipaluna sa iyanong paagi. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Na, sa diha nga imong dawaton ka na, imong tuuhan si Ginoong Kristo nga imong personal nga maluluwas, luwas ka. Sabot. In fact, ang Dios anay 7 ka mga kabubuton nga iyang gipadayag yun alang sa kaliwatas tao. Unsa man yun? Ang una yun ini nga mga tao, kitang tanang mga tao ning kalibutan na mga tao unta pag-usap. They'll be born again. See? Pinagi lagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Mao ni paagi. Unsa pa? Nga human maluwas ang tao, may mo siyang magtutuo, kinahanglan siya mabalaan, sanctified. Pinagi sa pagtuo na sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Unsa pa? Nga kabubuton sa Dios nga ang magtutuo kanang dumalahon sa Espiritu Santo will be controlled by God the Holy Spirit. Sunod, kabubuton sa Dios. Iyang gipadayag kining maong kabubuton nga ang magtutuo magmapasalamaton sa bisag unsa for everything. Diya sunod, nga ang magtutuo mo salig diha sa Dios
trust in the Lord. Sunod, nga ang magtutuo mo antos. Duha mo kakasing pag-antos nga kanang disiplina or pag-antos nga panalangin. Kasi kung na kay sala, nagatinil kang sala, karnal ka, then kung na kay pag-antos ka ng pag-antos sa disiplina. Apan kung nag-antos ka, apan wa kay sala, no unconfessed sin, then ka ng pag-antos sa panalangin. Ayop na sabtani mo na. Unya, ang ikapito gyud nga unsa kabubutan sa Dios nga iyang gipadayag mao nga ang magtutuo productive. You see? Doon na po ka klaseng production. Human good o divine good. Unsa katutuo human good? Anything and everything a believer does outside of the plan of God. Outside of the protocol plan of God, ang operational divine sphere. Kung mubuhat siya mga maayong binuhatan, kanang mga binuhatan tawanon. O gitandi ka na sa unsa. Yes, Korinto ka na. Gitandi ka na og kugon, kahoy ug dagami nga dali ra masunog. Way gantihan sa Dios. Apan kung siya nagabuhat so dito sa protocol nga plano sa Dios, operational divine sphere, basag unsay iyang buhaton, kanang buhata maayo nga Dios nun, divine good. So muna, you can see that number one sa declared will sa Dios is that ang tanang tao unta maluwas, mga tao pag-usab, will be born again, will be saved. And once again, you get saved once nga ikaw maluwas. You now are supposed to grow. Patubuon ka ng imong kalag, pinagis pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi, ingon nga Kristuanon. At ipadayon kiniugma o gayaw sipyat sa pagsunod nini. Amahan na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong gipahimuslan ning adlaw, pagtuon sa imong pulong. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon nining among espirituhanong pagbuylo. Salamat niya mong Bible study. Pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.